we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hello mga kapuso all over Mindanao ug have a great Thursday mga kapuso. Attorney Resi, good morning. Good morning, Sai! Ug hello po sa tanan natong mga kapuso dara nga nangandam pa sa ilahang mga pamahaw, di ka nangandam pa dulong sa ilahang mga trabahoan, mga ibuntag diha kaninyo mga kapuso. Nakusayog mga kapuso pang #couple goals kaayo nga to ang makauban this morning. Sila lang naman ang mag-uyab nga dungang nakatop sa respiratory therapist licensure examination. Samtang Resi atong ilailahon ang newly ordained bishop sa Diocese of Malaybalay nga si Bishop Noel Pedregosa Didi. Ug sa Bistok, laing Mindanaoan singer-songwriter na sa pangato ang makauban, makijam kita karong buntaga mga kapuso kauban si Mauria. Mga kapuso, sa Cumbera Express, perfect para sa mga mommies at home ang atong itampok na pagkaon. Kay kini dili lamang perfect para pang snacks, pwede sab kini pang ulam. Tama ka diya Resi, excited na sab ko makatilaw ani ato makauban si Chef Don og Richard aron tudluan ta unsaon paghimo sa lamian nga mozzarella bites ug chicken fillet. Good morning mga kapuso. Ako si Don ng Three Fingers. Ito si Chef Richard ng Three Fingers at gagawa kami ng mozzarella bites at chicken fillet. Sa paggawa ng mozzarella bites, meron kaming ground chicken, butter, nutmeg, oregano powder, garlic powder, mozzarella cheese. Okay, simulan na natin paggawa ng mozzarella bites. Ito yung ground chicken natin. Ilagay natin yung paminta, secret granules namin. At saka isunod na namin yung secret seasoning natin. Para hindi masyado. Tapos sundan natin ang Udisol. At saka oregano. Tapos meron po kami secret ingredients. Chili flakes. Pagkatapos po ay ganito, mix lang hanggang mag-absorb yung lasa. Ito, ganito lang. Iyan natin, parang gumagawa lang tayo ng tinapay. Pagkatapos natin usahin, magpo-portion tayo. Kukuha tayo ng mozzarella cheese. Lagyan natin ng So, muna ni siya ang finished product sa mozzarella bites na mo. So, para sa atong chicken fillet, so ang gawin namin dito is lagyan na muna natin ng cling wrap. So, purpose ng cling wrap is para maprotektahan yung chicken breast pag-pound natin. So, next is, since na-pound ng chicken fillet, lagay na natin sa flour. Next is yung butter. Sunod ay sa ano na siya, breadcrumbs.
So, muna niya itong chicken fillet, ready to fry na. So, ato na i-drop sa deep fryer. 10 to 15 minutes or earlier. Mga kapuso, ready ng atong Chicken fillet. og mozzarella bites. Mga kapuso, alang sa Bestok, lain na po na Mindanaoan singer and songwriter ang atong makauban. Ila-ilaho nato this morning si Mau Ria. Maibutag Mau, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hi, maayong buntag, Attorney Retzi. Ako maayo man, and bayang adlaw pod sa mga nagasubaybay sa At Home with GMA Regional TV. Mau, please share to us when ka ba na-introduce sa music? Start ko sa music is kanang nagdako magud ko sa church, and sa singing wala kay ko proper training. Kay since nag-start ko sa church, dito na ako na learn na kantahon ang akong mga sariling gisuwat. And sa songwriting naman, nag-start ko by joining songwriting bootcamps na nag-introduce pod sa mga community of songwriters diri sa Mindanao, such as kaning Mindanao Music. Dito siya nag-start. And Mau, daghan po kayo tag mga viewers karon sa Mindanao nga naga-aspire sab na mamahimong sama nimo. Ando na ba kay pwede na mensahe alang kanila o di kaha tips as they also start their journey towards being a singer and a songwriter? Right jud sa kanang imong language. Kay daghan magid gay tag ma-offer, daghan kayo maayo diri sa ato ang kanang kinahanglan lang gid nato start lang gid ta nga and magpadayon kay mo lang man gid siya ang kanang kuan, ang skills are there, atong pagka maayo are there, ang mo go lang gid ana, ang mo cross lang gid sa line, ang mo break lang gid sa border, mo gid na challenge diha. Just recently nga nag-release ka sa imuhang bag-o na song. Please tell us more about it. Ug unsa man ang hugot ani nga kanta? PGKN, para gyud ko nimo na song is a collaboration with Jay Florence of Crescendo Acoustic. Nag-start mi sa mong concept katong nakita na mo ang isa ka meme bitaw about kanang manghugas siya plato niya, makalit siya katawa, which inspires us to write a song about it na kanang mag-describe ato na feeling, nakato na feeling na makatawa kag kalit samtang naghugas kag plato is makaingon jud ka ba na para gyud ko nimo ana na feeling. So ang pinaka-interesting part aning process namo sa among pagsuwat is kaning ang goal man gyud namo ani kay kanang to inspire other songwriters and friends na mag-collaborate na ipadayon gihapon atong craft bisag dili pa ta pwede magtapok-tapok. As kani magud mong collaboration is gibuhat na mo siya virtually, and para ma-prove ba na pwede gihapon data magpadayon bisan sa kadaghan sa restrictions. Ug syempre, dili makompleto nga mo ang morning kung dili mi makadungog og sample. Time siya ang akong heart, tug-tug, gadasig siya, tug-tug ang akong heart, tug-tug, time para good be. Oh, gamitan tanong plato kay mong hugas ko, ihating na sa kuwang kanang trabahoon. Kay ako ang adlaw rohon, ayaw na kupukaw kay mata na ko, klaro na kaayo bisag, walay ang Diyos, para gyud ko nimo. Wow, ang sarap talagang ma-in love. Daghan kaayong salamat, Mau, for bringing love into the air. Thank you, and amping birmi. Daghang salamat, Attorney Retzi, for having me here at Home with GMA Regional TV. Daghang salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso,
#couple goals ang ato mga bisita karong buntaga. Sila lang naman ang mag-uyab nga dungang nagtop sa respiratory therapist licensure examination. Maayong buntag, Kissy and Neil, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayong dalawa? Mayong buntag ba? Okay lang, ma'am. Okay lang po. Ako, parang more than okay dapat dahil syempre congratulations kay sa baguhay lamang ang respiratory therapist licensure examination. Duha mo ang nagtap. How do you guys feel right now? Happy kayo. Oo. Pero murag wala pa siya nag-sink in ba? Kay Sir Neil ba, paunsa ni mo nahibalaan na nagtop ka? Naibalaan ako tungod kay Kissy. Nagtawag siya sa kuha na, naghilak siya. Nakulban ko kung unsay rason nga na naghilak. Then mo to. Ingon siya top 1 daw ko. Pag ingon niya top 1 na si muhang initial reaction, Sir Neil. Di pa ko katuo. Then murag nagkurog akong lawas. Na-shock ko. Shock yun, no? Si Kissy naman, unsay story once na discover ni mo na duha din mo nagtop. Ang first jud atong nakita na ko ma'am kay ang first page sa mga passers, wala ko nagtan-aw sa mga nagtap. Tapos nag-chat din akong friend na top notcher pod na daw mi duha. Color dili ko kato mo to, pwede na mo hilak sa akong mama diri tas gitawagan dayon ako si Neil. You guys are in a relationship. How did you prepare for the licensure examination? Nag-study mo duha or separate mo usually when you prepared for the exam? Separate po. Surga po kasi ako. So more on self-study jud ma'am. Tapos ginatagan ako si Neil ng mga notes. Tinabangay jud. So wala gyud ka nagdahom na ma-top 1 ka, Sir Neil, or nag-aspire ba ka, or ang dream lang nimo or imong goal lang kay mupasa? Pasing nagad akong goal mo. Kay wa ko lang mo expect. Pero ikaw, Kissy, syempre ikaw man gyud ang love of his life. Na-feel naman nimo na mag-top gyud ni si Sir Neil? Yes ma'am, pero na ko na siya ginayon sa iya nga. Feel jud na ko mag-top ka. Tapos nadamguhan po na nako ma'am. Nga tinuod jud. How happy are you para kay Neil naman nga top 1 gyud ang iyahang na-achieve? Happy kayo and proud syempre. Siyempre, right now, ngayon nga, of course, again, congratulations for this remarkable achievement ninyong duha. Unsa man ang inyong plano karon? Plano pa siguro na ako kung ma-extend ko sa ako contract diri na lang siya siguro pa kay COVID pa man good. Maglisod pa mo ato sa syudad para mag-apply ng trabaho. Mag-ano lang ma'am, apply diri sa mga hospitals if may hiring. Yun lang po. Any advice? I'm sure marami tayong daghan kitag mga kabataan-unan pud karon na siguro somehow studying pa, others are preparing for their licensure exams as well. Unsa may inyong mga study tips na pwede ninyo ma-share sa ilaha? Ano lang, study and then pray, sabay ka mag-pray then don't forget na magtarong imong tulog, enough imong sleep para magkana pa imong brain. And then always trust yourself na kaya nimo na. Galing naman sa ating top 1, Sir Neil, unsa ba imong mga tips dira para sa atong mga kabatan-unan, mga estudyante po na naningkamot silang pag-eskwela? Tips na ako kay dili nimo pugson imong sarili kung di na nimo makaya, mag-take yun ka, mag-rest yun ka. Tapos always pray yun kay God. Daghan kaayong salamat. Mo'y gusto pasalamatan pod. Anybody special, very crucial sa inyong journey to finally become a respiratory therapist? First and foremost, kay God, sa tanan blessings, and then sa akong parents, sa akong siblings, sa akong family, and then sa akong friends, nga na always. Siyempre sa akong biggest motivator, si Neil. Primero yun, ako mama, very ka-supportive since day one. Then, kay God, for always hearing my prayers. Sa ako family, kung sa RHU, Kagwait, for very supportive kayo ng mga staff. Grabe, bisag on duty, tagdan ako nila study. Tapos, sa ako mga friends, pinak
Kala si Kisi for always motivating me. So sweet. Congratulations again. Of course, Kissy and Neil, daghan kayong salamat sa inyong panahon nga gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Thank you, ma'am. Thank you, Pam. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Ang kinabuhing espiritual ang usa sa mga importanteng aspeto sa usa ka tawo nga angay tagaan og pagtagad. Sa Malaybalay City, Bukidnon, adunay bag-ong magbalantay nga gitudlo ang simbahang Katoliko aron mas mapalapdan pa ang pagsangyaw sa maayong balita. Mga kapuso, this morning sabay-sabay tang ilailahon karong buntaga ang 5th Bishop of the Sea sa Malaybalay City, Bukidnon, si Bishop Noel Pedregosa. Bishop Noel, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Yes, may buntag, okay kayo ko. Mga masugid nga televiewers karong buntaga. May buntag, okay. God bless ninyong tanan. Bishop Noel, unang-una no, alang sa itong mga kapuso viewers, amo sa kang ilailahon. Give us a little background pod sa imuhang kinabuhi. Ako, ang kompleto nga ngalan gyud si Noel Portal Pedregosa. Usa ka genuine Ilonggo, ang akong papagmama, gikan gid sa Iloilo, no. 30 na katuig sa pagkapari ni atong milabay nga September 11, no. Okay, walo mi kabuk magsuon, ikaupat ko sa among pamilya. Sukad pagkabata pa lang ba nimo, imuha na ba gayong gipangandoy nga mahimong usa ka pari? Maramdaman ako sa gagmay pa mi sa elementary pa kanang magdula-dula gani ko nang baybahayan, no. Nga ako rin ang mag-act as pari, no. Gani kadumdum ko ang nakapa-extract nako kuya sa dihang that was May 26, 1976 tingali wala ka pa matawo, no. Grade 5 ko ato naordinahan na akong second cousin sa pagkapari unya kay OMI man siya, Oblates of Mary Immaculate nga pari. Ang OMI ay puti nga sotana tapos na ay kanang bakos nga itom plus na insert nga crucifix sa iyang hawak. So na-attract ko atong iyang sotana. Unsa ba ang anaa sa pagkapari nga milahutay mangyud ka ug gikinabuhi kini? Tungod kay naamang ko koy nakita nga kalipay diha sa pagkapari, no. Kay ang bukasan mismo sa pagkapari alang kanako usagid ka gasa. Naay kalipay sa pagkapari nga wala nako makita sa uban nga bukasyon. Unsa ba mga programa o proyekto nga buot nimo ipatuman ngadto sa mga simbahan diya sa Malaybalay nga moresulta aron mas mulambo pa ang pagtuo sa mga tao? So may tungod sa kining programa nga akong ipatuman para mulambo ang Diyos sa Malaybalay. Una, atong paningkamutan to revisit our vision mission sa Diyos sa Malaybalay, no. Kining panglantaw og mission sa Diyos sa Malaybalay pagpaligon ilabi na gid sa tulok haligi niini, no. Ang among acronym ng tulok haligi, Liturgy, Formation and Social Action. Liturgy, Formation and Social Action. So may kag liturhiya kanang may tungod sa pagsimba, no. Formation kining mapadayonon nga pag-umol sa atong mga kaparian o kini ikatulong nga haligi, social action, mao ni ang atong gatawgon nga social engagement sa atong simbahan. Any message po alang sa publiko nga imuhang pag-aalagaran diya sa Malaybalay? Ako lang basahon ang akong hangyo sa katawan sa Diyos sa Malaybalay. Please continue to pray for us, your priests, bishops, for our Holy Father, Pope Francis, and especially for me, that the Holy Triune God may grant me the grace of care and nurture. Kining grasya sa pagka mapinanggaon o pagka maamumahon, no. May my shepherding will be a shepherding of listening, dialogue, love, gentle correction, and appreciation. A shepherding of humility and openness, a shepherding of intimate friendship and holiness, a shepherding into the heart and soul, a shepherding of giving special attention to the 4 L's, katong the least, the last, the lost, and those who are not in the list, giving special attention to our common home, our Mother Earth.
and with the Holy Triune God, the author of everything. It can kill the viruses of COVID-19, selfishness, individualism, hatred, and biases, and other evil attitudes. It can promote common good and brotherhood under the shepherding of the Holy Triune God. So, mao lamang kana ang akong mensahe, usbon ko ang kalinaw o panagiusa, panagdayet sa atong Ginoo, sa atong makagaham nga Dios, diha kang Kristo sa Espiritu Santo, manaa kaniyong tanan. Maayong buntag and God bless you all. Daghang kayong salamat Bishop Noel sa imong oras nga gihatag sa At Home mo GMA Regional TV, and more power alang sa imong pagserbisyo diha sa Malaybalay. Thank you, thank you. Resi, mga kapuso, makabilib gayon ang istorya ni Bishop Noel Pedregosa Didi. Tungod sukad bata pa lang, pangandoy na niya mahimong pare. Karon nga siya na ang amahan sa Diocese of Malaybalay, iyang panghinaot nga taliwala sa pandemya, masangyaw gyapon niya ang mensahe sa Ginoo ngadto sa katawhan. Samtang say pang hashtag couple goals gyud kaayo sila Neil ug Kissy tungod sa ilahang mga achievements. Gani ilaha pong gi-share ang ilahang sekreto kay mao ang pagtuo nila sa Ginoo ug dako pud kaayo ang ilahang pasalamat alang sa mga tanang tao nga ning suporta sa ilahang duha. Ug mga kapuso, tambag sa Mindanaoan singer and songwriter nga si Mauria alang sa mga gusto pud mamahimong sama niya nga write in your own language kay kita dinhi sa Mindanao daghan pa kaayo nga angay ipasigarbo. Mga kapuso, tara inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni John Wooden nga things work out best for those who make the best of how things work out. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso sa Kapuso Fans Day kauban si Jason Abalos. And of course, always stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.